Unday ko sa akong mga piso. Akong gibreeding. Ayang inahan o. Ako na ning gipakuan. Ako na ning gipagawas kay arong mangitlog na pud siya usab. Nanawag siya siyang anak kay pakanon. So nadra yang anak akong gitangkal kay kuan man ni akong gikuan ba kibuhian yang mama kay aron managhan sila. Unom na sila kabuok. Igpanagkuan ni dago-dagoan ni mga gikan karon mga after 2 weeks. Oh, pwede na ako di siya ako ni silang buhian. Hindi kay ni ihawon puhon igpanagko nila. So ilang imnan na naara ko niya ni paimnan sila gatas unya. Inahan si lalom mo. Inahan. Sunay. Hala. Sige lagi ni kawala daring itlog. Magtangan man kasi kayo magkaon. Wala mang itlog o upat untuk buok. Daro. Wala mang itlog dire. Upat ni kabuok dire gahapon. Ha, magalit. Ayun na. Upat naman ni gahapon. Wala man. Upat na jud ni gahapon. Wala man siya noon. Oh, ang pwede tagak. Di mo po di maanhi sa ero. Sa'yo magkaon, no? Upat jud ni siya kabuok kahapon. O, iwa jud ko na sa'yo upat ni kabuok. Kung wala. Huwag po na tagak. Huwag po na tagak. Upat ni. Natulon lang mo niya. Tuyaw ah.